kinibreak, hinay mong kagalingon, mahalon ko. Oh. Ya, kung doon ay manguhit nyo, ups, mahalon. Magpabilin kamo kanako o ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, magkapangayo kamo bisan unsa o muda, madawat ninyo kini sa inyong pagpamungag daghan. Kapasidunggan ang inyong amahan o sa ingon niini kamo mahimong akong mga tidunan. Nahigugma ako kaninyo ingon niya ang akong amahan na higugma kanako. Pabilin ka mo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ka mo sa akong amahan, o magpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko ka mo niini aron magbatunan ninyo ang akong kalipay, o mahingpit ang inyong kalipay. Kinimong akong sugo, pagigugma ay ka mo, ingon niya ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo ang mga higala kun buhaton ninyo ang akong sugo kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga akong mga sulugoen kun dili mga higala. Dili mahiba kay ang sulugoen dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunungan tawgon kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga dudungog ko sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Kung ipili ko kamo aron manglakaw o pamungang daghang mga bunga nga mulungtad, busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayuon kaniya sa akong ngalan. Kinimao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sumaayong buntag na tong tanan. Nya congratulations, Bro Julius o Chinevek. Best wishes sa imuha. Kini, nindot kining ang kasal kay simple kaayo. Di ka nanglan nga bonggisyos ang kasal. No? Tungod lagi sa social media, di natakapakasal kay Watay Kwarta. Pero pwede mag-simpler kaayo nga kasal. Ako sad, itawagan ko atong usang adlaw, doon na dahil na-inspire pag-ayo sa mga katikisim sa online evangelization. O sinta kapin ang magpakasal. O niya, ako'y pakaslo nila. Unang ako to i-communicate karong sunod adlaw. Kaya dako ito nga, balita. No? It is a wonderful realization. O sini, ilan na mo katuig nag-uban? Julius? 12 years! Pero civil wed na mo. O, ilan inyong anak? Upad. So, dako kini, dako, grabe kalipay sa Ginoo, Jod. Nakalang inyong kalipay, wala na'y katunga sa kalipay sa Ginoo. Brother Julius, o sis Genevic, karong adlawa, tumpakpakan sila. Unang nahimo sad mong witness karon, kini ibang prophetic role na to. Kidaghan karon, nidawat na sa pagkapari ni Kristo, nidawat lang sa pagkahari ni Kristo. Tulo man eh. During baptism, tulo atong gidawat nga role ni Kristo nga ni anato. Kingly, priestly, o prophetic. Kining pagka-kingly, o na, alagad mo susag-usa. O na, kingly. Ang kingly, dili kay alagaran ka. Mualagad ka si mong bana. Kingly man na. Rukuto, bro mo diha. Alagad mo sa inyong anak, kingly mo na. Yang priestly po ang sakripisyo na to.
Di ba, ano mo yung sakripisyo sa inyong anak, sa inyong bana, sakripisyo mo na, pagka-priestly. Kining pagka-propetic, manikuwang. Kining prophetic, pero nakumplito ni ninyo karon, Brad Julius, o si Genevieve. Kining pagka-propetic, God, imo nang gipuyaan, no? Ang pagsaksi sa inyong gugma, dili lang sa atubangan sa katawhan, nabaw siya tanan atubangan dyan sa Diyos. Muna unique kay prophetic na mo ron. No? Kidaghan mo na ito ron, di prophetic, politic. No. Dili na ka katindog kung sa isakto ba kay politiko na kay tag mga liho. Di taganahan makasakit sa uban. Tinoo dili. Muna nga, karong adlawa, Rachelios, sis Genevieve, inyo nang gi-exercise inyong pagka prophetic. Na. Una nga, inyong pagtuuron, dili na plastic. Unsa inyong pagtuuron o gugma, authentic. Because you offer it before the altar. Before the table of the Lord. Amen? Una ka na inyong kalipay ron, Brother Julius, kumingking na sa kalipay sa Ginoo, sa kalipay sa mga santo sa langit, sa kalipay sa mga anghel sa langit, nga inyong nasawaan karon. Yung kamo prophetic naman, so daghan na pong ma-encourage sa paghalad sa ilang gugma at to sa Ginoo. Mingon sila, ah na may kikasalan mo silingan pa na nagbuwag ka po. Nga imo ding i-blame ang kasal na nagbuwag mo dili man tungod sa Ginoo. Anong nakabuwag mo tungod man sa atong garbo? Di ba? Nga di nakapalupig. Tungod man sa garbo, dili tungod na sakramento, oy. Nabuwag di mo tungod sa sakramento, dili man. Tungod na sa garbo sa tao. Amen? Kung sa mamaylaing inungdan nga nung nagbuwag man, tungod sa kauwag. Maunang nagbuwag. No, di ka makontento sa usa. Ngita pa dyo kaglain. So, unsa ay hinungdan nga nun dunay buwag, dunay divorce, garbo sa tao. Ikaduha, tungod sa kauwag sa tao. Tinoo, dili. Pero kontento ra ka sa imong asawa, kontento ra ka sa imong bana, muna, di dyan mo magbuwag. Nga naman, doon naman kay contentment. Nga ka ng contentment ni mo, muna'y sign nga dato ka. Ano sa to? Kung kontento na ka Genevieve ni Julius, dato ka. Ikaw po Julius, kontento na kang Genevieve, dato ka. Ano man, imo na mo yung ibuhos imong time nga to sa usag-usa ninyo. Pero, kung di gani ka kontento, kinapubrihan ka. Every port, every place, replace. Pagkaluon. Kanang daghan bitaw naong, daghag uyab, baratuhon na. Yung sa tunang daghag uyab, baratuhon. Kaya katong mahalon, tagsaray mo palit. Pero dali mahalin, bratuhon. Munang ato pangayuon karon, Brother Julius, Genevieve, ingnay mong kagalingon, mahalon ko. Oh. Kung doon ay manguhit nyo, ups, mahalon ko. Dili ko, bratuhon. No. Kay ang okay-okay, daghang mamalit. Lutong branded. Gamay rin mo palit. Nga naman, mahalon. Walang sugod karon poni ang kamatuuran. Yanong mahalon ta, gipakamatyan ka Genevieve sa Ginoo sa iyang balaan nga dugo. Muna ibutang si mong unahuna o kasing-kasing sis Genevieve. Brad Julius, mahalon ka. Gipakamatyan ka sa Ginoo. Tanawa ng cross. Muna'y atong bili. Amen? O nang ditak, kinahanglan mawadag paglaong kada adlaw sis Genevieve, mahalon ka. Sabat mo na ako kay mahalon.
dili ko gipalit ni Kristo sa diamante. Labaw pa sa diamante. Labaw pa sa bulawan. Gipalit ako sa Ginoo sa bililhon niyang dugo. Nga naman, mahalon ko. Amen? Kunang ayaw na mo gaadto ng mga nightclub district, red light district, kanang niso dito sa mga nightclubs, mga burikatan, mga bratuhon. Mga okay-ukay. Pero kita nga, anak sa Ginoo, nakarealize na ta, I am priceless. Mahalon ko. Una nga, Bro Julius, siya yung number one ni mo nga mahal. See? So may tawagan na ninyo, langga, babes, no? Saman? Ha? Mama o papa, no? Ya, huwag tinawagan na yun. Ay, no? Mapa. Ya, sweet. Ay, no? So, munang padayunan yung sweetness. Ya, refresh. Brother Julius, ganong siya imong gipili? Itong unang adlaw ba nga nanguyab ka niya? Balika to. Na ikaw po, sis Genevieve, balika po itong unang adlaw, nganong imo siyang gisugot? No? Naagapon ang excitement every day. No, hangtod matiguang mo, holding hands gapon. Bantay mo ha, basi nag-abot sa pukatui, adusin naman mo. Kinahanglan kada adlaw, ipakita ninyo, treat Julius Genevieve as your king. Julius, treat Genevieve as your queen. Every moment. Amen? No. When I challenge sa inyong duha karon, treat each other as your priceless jewel. No. May bililhon ninyo nga bulawan. No. Na pinaagi na na, nindot inyong adlaw. Ay mo, pakita nga nag-away mo sa inyong mga anak. Ngaway mo, sumira mo, suds kwarto. Ano man, maskandalo man ang mga bata ninyo. No. Muna mag-away mo, kanang kamuranduha. Yung mag-away mo, manglusot inyong tingog sa inyong puntahan, no, inyong bintana, nya inyong silingan kay sira bag paminaw. No. May mauan ng inyong sekretong duha. Mas maayo na mag-away mo, kanang ayaw mo pag siningkahay. Just confront each other. Naiubos ko ni mo, Julie, pa. No. Naiubos ko ni mo, ma. Ano lang. Di na kinahanglan magsiningkahay mo. Bungol di mo. No. Di na kinahanglan magsiningitay ta. Yan naman, di ta bungol. Amen? Pinabalik ko na ako, Brad Julius, o Sis Genevieve, nihilak ang Ginoo sa kalipay nga nakakita inyo. Every time dunay kaslon, muhilak ang Ginoo sa kamaya. Muhilak ang Ginoo sa kalipay. Muhilak ang iyang mga anghel o mga santos. Yan naman, dunay duha kakalag. Mahilangin. Amen? No? Yeah, you are a living witness to our parishioners. Kamu karon ang buhi nga saksi sa atong parokya. Kay daghan rong di ganahan magpakasal, kay puno sila sa kahadlok. Puno sila sa mga prejudices. Puno sila sa mga biases. Now, here comes mi amo. Itindog mo gani salig na sa Ginoo. Nay mo kalimot aning linya panahon sa kalisod Julius og Geneve ina. Jesus, we trust in you. Masa to? Balikan ninyo. Kita tanan. Jesus, we trust. Wala kakasabot sa imong kinabuhi, wala kakasabot sa imong relasyon. E na dayon. Jesus, I trust. Nasakit na kagrabe nga sakit. E na lang. Jesus, we trust in you. Amen?